Ah, banaha eh. Si Panugo. Sugo po ta, sugo. Si Panugo. Yung haso na kay balong haso na kay. Ang tabuan sa kalibutan. Kita po suguod. Sila ba suguod? Tamaran kayo. Ay, tuma na lang ta. Sulag magbuya eh. Sugo, paliton. Sila kay suguon, tuman. Suguon ta. Tuman lang ta. Fokus gawas. Sugo kung ba na palitog kan. Alagaan ro. Panugo mo kani atong posisyon nato nga pati pagkasula rin. Tabunan na itong naong nga niyo. Dili tag ginawa. Sugo. Nek sila sugo di ba tuman. Mayroon din yung laki sa yung mga bana mayroon gil. Nay. Kanang sugo ko di mama nay, makuha sa barbecue, idugang lang sa listahan nay. Sila man na yung saging nay. Tulo 20 naman yung laki oh. Timo, kala natin tutugbo ka na ba? Kila na nay? Tulo 20. Kasi hindi mo na siya niya, tulo 20 na. Dili na siya tagpiso buok nay? Dili. Kanang, sige nay. Nabaan lang sa ko nay, kanang mamote po. Saging lang nay, tulo lang kastik nay na. Kanang ingon si mama, ilugang lang ko na sa listahan nay. Salamat ani nay. Ganing tawhan na ron, sige ko bagulbul ani ron. Malikramo pag yung gani ani ron, bantay lang gini na ko ron. Kaninay! Sige naman. Sige sugo-sugo niya. Sige ra baglikramo. Kapuyan, kibuya, eh. Tanawa ra guni, makahubo ko ani ron, patay gini ron.